Miyaw mo lang kapulisan o Special Investigation Task Group kung SITG aron mo sosis panghitabong pagpamanhig kang San Fernando Mayor Lacambini ni Triluya. Status sa maong nilungsod, hayan maisa nining nag-angat na nga eleksyon. Parang report ni Nico Serino. Politika ang gitanaw nga anggulo sa kapulisan sa ilang investigasyon sa nahitabo kagahapon sa hapon kang Mayor Lacambini Triluya ug mga kaubanan. Giambush ang ilang giluwanan nga van sa may barangay Linaw, Talisay City. Misangpot kini sa pagkamatay sa tulo ka mga tawo, lakip na ang bana sa mayor nga mao'y Association of Barangay Councils President. Giumol na ang SITG o Special Investigation Task Group aron tutukan ang pakisusi. Kasi in every election ata na sila, pirmigod sila na threats, pirmigod sila na alanganin. Karon lang, istorya niya, medyo nagkuhan siya na incumbent guy siya. But they are receiving threats na siya gihatag ng mga pangalan. So we'll investigate them. Gumikan sa nahitabo, mo deploy ang kapulisan ug security alang sa mayor nga anaa pa karon sa pribado nga tambalanan. Apan i-coordinate pa nila kini sa Commission on Elections, labi na kay nag-angat ang eleksyon. I will talk to the COMELEC gani ato, buhatag yung security sa hospital, sa wake, until that time na dito ma-resolve ang kaso. Kaya siyempre, traumatic experience to kay Mayor Tungod sa nahitabo, hayan maisa ang status sa lungsod sa San Fernando alang sa eleksyon. Gikan sa yellow, posibleng mamahimong orange status na kini isip election watchlist area. Mimando na noon si Sinas og dugang deployment sa mga pulis sa dapit. Sama sa taga-regional mobile force battalion aron makahimo sab og checkpoints. Na armed group, na incident, na imminent threat. Daily lang intense political rivalry. Na armed group, na incident na hitabo. That's why it's automatically classified for the orange category. Sa kauluhan, mimando si PNP Chief Oscar Albayalde nga sulbaron ang kaso sa mayor sulod sa duha ka semana. Mipasalig ang PRO7, gitutukan na nila ang maong kaso. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.